Si Jesus mingon siyang mga pinunan, nagdungog usab kamo, magingan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundi tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo imong buhaton. Aban karon sa niya kamo, ayaw gid panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mo ang trono sa Dios. Ni sa yuta kay ang yuta mo ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem kay kini mo ang siyudad siyang halanggong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay di man kamo makapaputik o makapaitom sa kalugas sa inyong buhok. Tingnan lamang oo o dili kay kung may mukapin panini kana gikan na sa gahom sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa sa mga pagtulunan nagitudlo sa Ginoo karon kanato sa Ebanghelyo kanang yung kinaiya nga kita matinud-anon sa ato ang kinabuhi o mubarogyo sa mga pulong na atong isulti labi na diha sa itong pagtuo o kung mahimo ato yung tinguhaon na di ka magduha-duha sa atong pagsunod kang Kristo. Kaya mao na magkahigsunan na ang pagtuo kinahanglan ipakita sa pulong, sa kinabuhi o sa atong mga binuhatan. O lagi na kinahanglan magini na ang kamatuoran mo patigbabaw. So kung kita muhimong mga panaad o panumpa kay lisod lagi na pagtuman niini sa atong kinabuhi kay kita tawhanon lamang muna na ang Ginoo sa Ebanghelyo nagtudlo gid nato na mas maayo pa nga moingon ka nga o dili kaysa muhimo tag mga panaad o muhimo tag mga panumpa nga dili nato matuman makaigsunan. Sa ato Panginoon nagpuyo ta sa atong pagkabakakon, sa atong pagpanglingla, mao na yung maglumlum sa itong kasing-kasing. Di mao ra pag ginakaroon panahon na makaigsunan, kasagaran nato, kadaghanan nato, lagi mga pagduda, kung abang Ginoo, kung siya matinabangon ng bagayon, kung niya usahay sa itong kinabuhi, usahay ato pang himongon nga kita, musaad o manumpa ato bangan sa Ginoo, apan dili dita kahimon hindi makaigsunan. So aron gyud pagpakita na kita nalinguha nga mahimong matuod ug ang kamatuoran ng itong gibarugan mas maayo pa nga ato ang tubag o dili. Kung dili, barugan nato ang konsekwensya. Kung oo, ato ang paninguhaon nga kana gikan gyud sa itong kasing-kasing o huna-huna nga nagsubay sa pagtulunan sa Ginoo. Marampo kita karon atong